Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong gabi kinatong tanan no, kumusta? Adlaw day karong Sabado no, Pitsa 23 sa buwan sa Mayo, tuig 2026 o dili pa day no. Ang shout out day ko no sa tanan nga nagsunod atin dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay no. So karon no ni ana sa ilaing sugilano no nga bagong bayani. Bahin kini sa usa ka lalaki no. Usa ni siya ka mahuyang no, usa ni siya kabayot no mga ka-listeners no. O bani ko ninyo sa pagpaminaw no bahin sa iyang kaagi no sa pagpanimpad niya sa laing nasod dito sa Canada. Aron atong masayaran no ang kinatibuk-an ning sugilanon. O bani ko ninyo sa pagpaminaw ning bagong bayani nga ang sender si Juban, OFW sa Canada. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Jevan. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suking tipaminaw sa kwening tulumanon bagong bayani. Ako si Jevan. Usa ko sa mga OFW nga nanimpad sa laing nasod. Sukad sa bata pa ko, nahibaw og nakaila na ko sa akong kaugalingon nga usa ko ka mahuyang. Ug dili na ako ikauwaw. Kay bisag ingon ko ini nga mahuyang, nahibaw ko nga dili ko inortel. Ug nahibaw ko nga tarong ko nga pagkaanak sa akong mga ginikanan. Pero sama sa uban, ang amahan good mooy numero unong mukontra sa atong pagkatao. Maong kada adlaw, andam kong ipamatuod niya, nga bisag usa ko kamahuyang, duna sa ko'y kapuslanan. Sugdo na ako ang sugilanon, sa diha pa ko sa Pilipinas. Kanindot ang mga dress nga gihatag ni Vina nako. Sakto mo kinin ako ba? Ako ni isukod, bi. Uy, ala, basig si Papa ron. Ako ni taguon. Mga ona. Ay, kamanday na maoy. Uy, ano man ka nga mura man kagipaningot? Walang. Sige na. Naog na kay may importanteng isulti si Papa nimo. Dali na. O, ma. Jivan, Yes, pa. unsa man? Nahuman na ba ito mong karga kung gisugo ni mo? Oh, mana pa. May yun. Ug may lain pa na kung tuyo ni mo. Lo, unsa man na pa? Gusto na ako nga manarbaho na kagtarong, ha? Oh, naman ko'y trabaho pa. Kanang magsigig apil-apil og pageant? Kanang muapil og kalingawan o niya magpakauaw kas mga tao sa imong kabayot? Ba, di mo na pakauwaw, eh. Trabaho man na. Unsa man din ang katawan kas mga tao? Di ba nagpakauaw lang ka na? Pa, Ay pagsupak, ha? Ay pagsupak. Pangitag lang trabaho. Sayang. Napaon ako yung mga dress nga nindot nga akong ihatag nimo. ay, naglibog na gabitaw ko. Unsay akong buhaton dayo, eh. Day, sunda kung unsay gusto nimo. Dako naman ka. Makadecide na ka para sa mo kaugalingon. Og ako pa nimo, ipakita nila nga bisag ingon anak ka. Kamao kang mangitag kwarta. Bitaw sa? Unsa? Unsa di ka mundang? Magpadayon gyapon ko sa akong trabaho pa. Buang-buang mga kang anak ka. Pa, Bugo! Inutil kang dako. Oh. Pinaray kita ang imong kanang pagpakauaw nimo.
O dili kay ikaw ray mauwaw, hastami, imong giamong buanga ka. Sige lang ba? Inutin makagus imong pananaw. Pero, may adlaw ra nga. Akong mapamatuod, di mo nga nasayop ka. Ingon ana si Papa Priscilla. Ubos kayo ang pagtanaw. Tungod lang kay usa ko kamahuya. Wa na makita ang maayo na kong gibuhat para sa among pamilya. Nagatubag na lang hinuong kasi imong papa. O, lagi. Nasakit na kay ko siyang gisulti ko. Unya. Unsa may plano ni mo ron? Ay, sa may buhaton ako para magkakwarta ko dako-dako. Aron ba di na makamino si Papa na ako. Isura siguro pagpangitag dako nga sweldo. Unsa ka kung mga apply ko para laing nasod. Unsa kay hindi man kayo ron nga trabaho, no? Mag-search ko, B. Caregiver? Sa Canada? Unsa kay paagi? Aha? Mo eskwela ka pagka-caregiver? Oh, ma. Nak, pait man kayo ng trabaho anak ko eh. Sige lang, good, ma. Sulit man sa kay dako magsweldo sa laing nasod. Tempa, mularga ka? Oh, good. Oy, ayog decide dayon ha, Javan. Pakigistoryahi una si Papa ni mo bahin, ani. Sigurado ko nga dili tumusugot. Sige, larga. Musugot ka pang? Oh, kanapa? Mas may pagmularga siya kisa ani siya magsigig pakauwaw. Pa. Pero sabot ang daan, ha? Ayaw yung kong padungga nga maghilak-hila ka kay gusto kang mupauli din sa ato. Kay di na ni mo kaya dito sa laing nasod. Inutil na ba kay kandako? Sakit niya akong dughan na. Tungod sa mga gipanulti ni Papa. Pero sige lang. Palabyon na rin ako. Di ko pwedeng magpadas akong emosyon. Kaya rin ako. Ako na yung lihok ko ng mga kinahanglan akong lihokon sa akong pagskwela para makalarga na yung kus Canada. Yes! Nahuman akong eskwela. Nana ko yung certificate. Mga-apply na yun ko para laing nasod. Ha? Nang-apply na ka? Oo. Nagpaabot na ako nga tawagan ko. Hoy, ningawan ko ni mo. Sige lang. Bisa makalagyo pa to, Doy. Di mo sa mga tong nag-amiga. Ikaw na gina akong beshi forever. Sa pagkakaroon, ako sa buhaton. O, naibaw na ka, unsay rason. Of course. Full support ko ni mo, anak. Yes! Niabot ang akong gipaabot. May employer na ko. O, may schedule na ko sa akong paglarga. Oh, salamat, Lord. Grabing lipaya good na ako, Priscilla. Kay niabot good ang higayon nga makalarga na ko sa lain nasod. Cool ba man, pero excited ko sa kong journey sa Canada. O positive ko nga dili ko pasagdan sa Ginoo. Ining akong paglarga. Priscilla, sportinyos ko kaayo ko sa akong pagkatao. Kung sa'y gusto atong buhaton. Basta wa lang ko'y tamakan nga mga tao. Dili ko magpapugong. Ilabi na nga doon ako'y gustong ipamatuod sa akong amahan. Mautong dali ko na akong gilihok ang tanang mga kinahanglanon para sa akong paglarga. Ug walang tama, paspas kayo ang pangitapo o lumargahay na ko. Oh, Bishop!
Dili gid mapukan. Malarga na gyud ka. Yes, Beshi. Mao na gid ni. Pagantoy dito ha. Oh, Besh, uy. Ay, sige na. At ano ko, uy, kay... Mo-check-in para ba ko? Yo, so... Ay, Bish, bye-bye, Bish. Bye, Besh! Bye. Kumusta naman ka diha, nak? Okay naman ko diri, ma. Ano man ay mong now? Mura lagi magulanon. Imingaw na ka na ako, no? Ay, wa may adlaw nga dili kumingaw ni mo, good. Natural, anak gud ti ka. O pinangga ti ka. Ma. Basta kay mauniti man, inak, ha? Bisag unsay mahitabo, mahal gid kaayo ti ka. Ma. Naon sa man ko. Ay, nanghuwad man akong dugan sa gisulti ni mama. Emotional ba na ako? Na-homesick na siguro ko. So good, Ani. Sige lang, manad raw niya ko, Ani. Atunan ako si Sir Harold. Ivan, Mm-mm. hinahanap ka ni Sir Harold. Ha? Bakit? Gusto daw niya nga ikaw ang mag-alaga sa kanya. Sige. Salamat kinahuman nagkataon ko. Ay. Si Sir Harold na sad ang akong atiman. Hi, Sir Harold. You are late. Sorry, sir. Another patient needed help. Wait, sir. I'll prepare your food. And I'll get you some water. Ay, itong baso. Uy. Dira yung baso. Careless! Sir? Kana gyud may akong gihadlukan, Priscilla. Kung mag-atiman ko pasyente ug makasa ko. Dili magyud kalikayan nga masayot ta. Ug si Sir Harold puwertig yung istrikto ha. I'm sorry, sir. I'll clean it. You're always saying sorry, and you're always making mistakes. Ako ni panghipuso ng mga puwak ko. Ako. What happened here? He's a very careless worker. Sir, it was just, Jivan, be careful. Many Filipinos want this job. Yes, sir. Ay, paita ning maginusara tis lang hasod. Ay, mingaw. Unya, kung maginahon lang tagkastorya, wata kasultihan. Lahi ragyod sa napakos Pilipinas. Kaya kung may problema ko, matura ko ni Larry o baka ni Vina. Ay, hala, udi ay. Kumusta naman dito si Vina? Mayo kinanawag na ka. Nagluod na biya unta ko nimo. Sorry, Day. Na-busy lang. Huwag ka magpahibaw nga nilarga na day ka. Grabe ko. Sorry lang, good. Musta naman ka diha, oy? Okay ra ko. Ikaw may kumusta diha? Unsa man ka? Naglinaki na ka diha? Normal lang. Pero, dili binayot akong sinuryahan din, kung mag-duty ko. Anya, wa ka maglisod. Lisod kay, lisod sad kay, mura ko, nagpakaroon ingnon. Pero, yeko kayo rin ako. Kaya kaayo, ikaw pa. Pero huy, ay langgit kaayo palabig salig diha ha. Labi nas mga Pinoy. Kasi sila gyud ay mo imuduot nimo paubos. Lo, ibaw lagi ka, ana. O, Day, salamat ha. Ay, gikutom naman ko, ay. Ano ni mga tao nga, murag, grabe kung makatutok na ako. Jivan, Oh, halika, may sasabihin ako sa'yo. Dali. sa mga na.
di mo ba namalayan ang mga tao kung paano sila makatitig sa'yo? Kaya nga eh. Bakit? May alam ka ba? May napakalat kasi na ano daw, Na ano? na bakla ka daw. Bakit? Big deal ba yan dito? Depende sa tao. Marami kasi ang mga manghuhusga dito eh. Sorry ha. Ayoko sanang mangyalam eh. Pero gusto kong malaman ang totoo. Bakla ka ba? Hindi. Igo na to nga. Ako'y giingnan nga dili ko bayot. Wala sila kung judge sila na ako. Ay, mato na ko si Sir Harold, oy. Ginoo ko. Nangyaso ba siya ginawa? Sir Harold. Relax, sir. Nurse! Nurse! Help! Isip bago nga caregiver, mahadlo ko nga magka-timing nga na ako'y pasyente nga wa mismo sa akong atupangan. Mong perti na akong hadlo ka pagkakita ni Sir Harold nga naglisod o kinakawa. Sa bago pa kong nilarga sa laing nasod, nag-adjust ko. Una, sa akong kaugalingon, wa ko magpaila nga bayot ko. Ikaduha, wa ko'y suod nga higala sa California. O, mga maayo nga mga tao sila nako. Pero sama sa kiingon ni Vena, dili ko magpataka o sali. Ilabi-lagod sa mga sama na kong Pinoy. Maong igor ko kong maningkamot nga matarong sa akong trabaho. Nurse! Nurse! Move! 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 Kumusta naman kasi Sir Harold? Ay, bisag mulain siya tagan ako, no? Pero, nabala kagyapon ko niya. Jivan, Sir, how was Sir Harold? he's gone. Kinong ko. Sukad ka nang wa si Sir Harold. Bugat na kaya kong pamati. Right? How are you? Okay ka lang ba? Hindi ko alam. Simula kasi nung nawala si Sir Harold, ang bigat na ng pakiramdam ko. Ganyan talaga pag baguhan ka pa lang. Ayan mo, masanay ka rin. Sana nga. Huwag ka magpapaipekton dahil nawala na ang pasyente mo. Mag-focus ka lang sa ibang pasyente nga nangangailangan sa'yo. Sige. Sige. Salamat kay out na kid ko. Makapahuway na ko. Jivan, in my office, now. Yes, sir. We have a very serious problem that concerns you. Problem? What is it, sir? Mr. Harold's family filed a complaint against you. What? Me? Yes. They said you were careless while taking care of Harold. Harold even complained about your laziness and carelessness. No, sir. That was just a one-time mistake. I know I'm doing my job well. Maybe. But for now, I need to review your contract. Sir. You may go back to work for now. I need to review your contract. Ay, Ginoo ko. Unsaon na lang kung mawagtangan kong trabaho. Wa pa ko'y napamatuod ni Papa. Doon ako'y na-realize, Priscilla, nga usa sa sayop sa imong trabaho, dako na kayog impact sa imong career o maunay na hitabo nako diri sa Canada.
no? Tungod lang sa usa ka sayop? Oh, Day. Mabitang nablak ako. Uy, what if? Huwag tangan ko trabaho. Ayaw sa paguna-una, ana. Paabot lang unsay desisyon nila. Ano may angin akong buhaton? Wa kay angay buhaton, day. Padayon sa imong trabaho diha. Focus sa trabaho para dili ka masayo pag-usab. Og mahimo ba? Ayaw pag-overthink, okay? Oh, Day. Nikatag na yun siguro ang storya. Kay ang mga tao, magsige magtutok na ako. Huh. Mga Pinoy pagkit na sama na ako. Di sama sa ubang mga nationality nga. Busy sa trabaho. Huwag panahon sa chismis. Pero, bahala sila. Di ko magpadaan nila. Huwag sila'y labot sa kong ginabuhi. Eh, dili sila may hinungdan kung anong dilargan ko din sa California. Wanam di ko'y balita nilang mama. Uy. Ako siya tawagan, be. Okay, Ramidong. Mayo inuon, ma. Salamat tayo sa imong gipadanak, ha? Uy, sa pa yan, ma. Uy. Si Papa, ma. Hain man. Kuan, ni Lakaw, nak. Mao ba? Ganahan unta ko mag-istorya niya. Man, igutom na ko. Pagkaluto na ka. Oh, ang pinakong nilakaw si Papa, ma. Naaram lagi diha. Ay, kuan, maupay pag-abot, nak. Sige na dong. Paistoryahan sa kong Papa, ma. Bye, nak. Ma? Ma? Yata sa ni Papa ba? Ang gipaw naman. Anong tos mama, uy? Jivan, we reviewed the incident, and the family believes that negligence may have contributed. What? But, sir, I called the nurse immediately. I know, but they are influential, and the hospital doesn't want problems. Sir. Your contract is terminated effective today. Unsa? Sir, please. I need this job. And you have 1 week to leave the country. Ha? Ingon ana lang ka sayon. Oo, ma. Wa ko'y mahimo. Wa mo ko'y laban. Uy, kaluoy gud nimo, nak. Maong mo pauli na lang ko, ma. Ha? Mo pauli ka? Oo. Kadiyot lang dong, ha? Basin og mapangitaan pa na nimo paagi, uy. Anay paagi, ma. Uy, determinate na gani ko. Basig magkapangita pa kag trabaho diha. Dong, Javan. Huna-hunaa og maayo ang rason kung nganong naabot ka diha. Huna-hunaa ang imong amahan. Ma. Sakto si Mama. Kinahanglan akong hunahon-naon. Kunan sa reaksyon ni Papa, kung muuli ko. Pero unsa pa may rason nga magpabilin ko din sa Canada, nga wa naman ko trabaho. Usa ka dakong pagsuway para nako nga mamatyan ka og pasyente. Ilabi na nga gipasangilan ko ug buta nga wa gyud ako buhata. Wa ko laban kay patay na ang mismong witness nga nagtarong ko sa kong trabaho. Ug usa ka sayop ra gitaktak dayon ko. Dili man tuod ko gustong mapauli, pero wa na ko'y mahimo. Wa na rason para magpabilin ko sa Canada. Wa na ang akong trabaho. Wa na ang akong pangandoy. Nak, kahibaw ko nga strong ka. O kamao kang mo diskarte. Naibaw kong makapangita raw niya kag paagi diha. Di na lagi ko pwedeng mapabilin diri, ma. Usa pa, wala ko'y kwarta. Ma, hello, ma? Ipaw na din niya. Ay, maghipost ako sa kong mga butang.
ko sa airport. Lord, mauna gud ni. Mawa na lang ang tanan o ingunani ka sa iyo, Lord. Mupauli na blanggid ko. O gatubangon ang akong umahan nga nakaminus na ako. Inutil yung kang dako. Ay, kung pauli ko. Mura sila ipanahon ako ni Papa nga tinukod ang iyang gisulti may na ako. Bahala na. Mangita ko paagi. Ha? Hindi ka pala umuwi? Oh, hindi ba ko handay? So, anong plano mo ngayon, ha? Magtatago ka lang dito? Oo, at kailangan kong tulong mo. Bakit? Tulungan mo kong magkahanap ng bagong trabaho. Sige. May kakilala ako. Subukan mong makisuyo sa kanya. Bisaya din yun, katulad mo. Baka pwede ka dun. So, Irish, ikaw nang bahala sa kanya, ha? Sige. Salamat. Salamat ka dyan. Wala ka naman. Sige, dyan na kayo, ha? So, ikaw mo itiglimpyo aning maong construction building. Kada gabi ilang kang malimpyo. Okay po, ma'am. Tawagan ako sa kong pangaanoy. Irish. Sige, Irish. So, kay bao man gyud ka nga, dili nilegal ang imong pagtrabaho din di ba? Nahibaw na gyud ka nga wa kay contract ani, di ba? Oo. And one more thing. Gamay ra ang imong sweldo ani. Okay ra ka? Okay na. Ang importante nga makasurvive ko. Naunsa man in town ka, uy. Kadelikado ba ni mong gibuhat? Nagpaw ko day, pero may choice pa day ko. Nga di mo uli na lang ka diri sa Pinas. O manarbaho kag tarong. Sige ka, mapaiso pa lang unya ka diha. Ay, Bina. Nahibaman ko, Priscilla, nga kuyaw o mapiso ko sa akong gibuhat. Pero mas piliun pa nako nga murisgo kaysa mo ato bang balik sa akong amahan, unya wa na ko'y mapangatuod kaniya. Uli, Javan. Kung di ka gusto magbahay sa mong kinabuhi diha. Ako ni choice, day. Kung masayop man ko, di ko magmahay-mahay. Ako ning barugan. Oh, you. Ay, Pinoy, like me? yes, From? Cebu. Oh, parihata, pastilan. Ubay-ubay na gyud itang Pinoy nga nagmaintenir aning trabaho Kini man ta magkasud og legal nga trabaho dinis Canada. Oo. Pero abi nimo, ako gamay na likuwang nako. Og dili na gyud taon ko magtago-tago. Ha? Nga naman. Ay, naabang ko'y gidata-datahan para matabangan ko nga legal na unya ako makatrabaho balik dinhi. Uy, mau ba? Pwede din. Ay, oo, pero maulagi na si bayad. Pila mo sad? Ha? $50,000? Oo. Uy! Ano ko tahabi si uy? Bali, trabahoan ko nun ako, besh. Uy! Trabahoan nun ako, unya. Di ko bayaran nila, kay ang akong sweldo, ilahos na dito sa tingkulikta. O kung makumpleto ng $50,000, free na kong makatrabaho balik diri. Oh, oo ba? Uy, karoon pala ni Kuan na. Bisag ako, pero sila man mo iswito, anak diriyot. Mo apel ko. Sure na gyud ka. O lagi, tabangi ko ti. Sige. Unsa may trabaho unta nimo dinhi? Caregiver ko. Sakto. Na ako'y nahibawan nga pwede nimong trabahoan. Naitiguang nga nagkinahanglan og caregiver at tuti ka ipasod.
Naidaghang miskos gikan ni mama. Wa para ba ko'y kapadaan nila da. Di na sa kumukontak nila. Manarbaho sa kumayo din eh. Duha ka trabaho. Kaya din ako. Dere mo sweldo Gamay ra gid na kay pila ra ba kakauras ka maglimpyo sa building. Okay ra. Salamat ha. No problem. Pareho tang mga Bisaya. Tinabangay lang good. Salamat yung kayo. Salamat kinakasweldo na gitahon ko. Tanaw na ko kung pila ni. $200. Gamay ra gyud kay Priscilla. Perting gamay ra sa ko nadawat nga sweldo. Pero dili na ko pwedeng mamili. Kay wa na ko'y laing trabahoan nga makasapar sa akong pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Ang akong pagtuo sa akong pag-anay din sa Canada, nga usab na ang dagan sa akong kinabuhi. Ug makahatag ko ug maayong kinabuhi sa akong mga ginikanan. Hinungdan nga dili na ko maminusan sa akong amahan tungod sa akong pagkaako. Pero wa ko magdahom nga padung ba di ay sa pagtrabaho ug illegal ang akong padungan. Ug tungod kay wa naman ko'y mahimo, dili pa ko gustong uli. Naningkamot ko sa laing nasod nga ako ra. Lisod man tuod, pero nahibaw ko nga makaya ko ra. Pero okay lang ni. Mas maayo na lang ni kaysa wa. Bisag kung sa kagamay, ako yun ang tilukon. Ay, pila lang kabuan na. Wala ko mukontak nilang mama. Wa sila kalibutan nga grabe akong paningkamot din eh. Pero sige lang. Mahuman lang yung akong gibayaran. O makatrabaho na kong balik sa legal nga paagi. Magpataha ko dayo kwarta nila. Salamat dong ha. Very good kaayo ka. Kay kugihan kaayo kang mo trabaho. Naningkamot lang ti. Kana. Kanang mga sama ni mo iangay magtrabaho din islaing nasod. Ligon o kugihan. Salamat ti. Sige ti. Mo atos ako. Natuog naman akong amo. Mutrabaho pa ko sa building. Manglimpyo pa ko dito. Ay, bilibagin ako ni mo dong. Keep up the good work dong. Medyo naanad na sa ko ini akong trabaho. Di na kay kapoy akong lawas. Ba ako nga, karoon na ni, nga akong pag-antos. Makalingkawas ra ko sa kalisod. Gamay na lang yun nga pag-antos. Si Irish. Hello, Irish? Javan, nag-duty pa ka, no? Oh, nga naman nun ta? Pwede ta magkita, ugma? Na ako importante isulti ni mo. Sige. I'm sorry nga kalit-kalit ni ha. Okay ra. Nga no day? Kuan. Gustuhin man ako mutabang nimo pero wag gyud ko'y mahimo. Ha? Nga naman? Dili na ka pwedeng mo padayon og trabaho sa building. Unsa? Pero ma'am, nagkinahanglan ko rin trabaho. Naibaw ko. Pero maulagi, wala gyud ko'y mahimo. Ay, so magkana ko pagpadayon og trabaho sa usa kon wa ko'y laing income. Ha? Nakakailaing trabaho? Oo. Musulti na gid ko nimo sa tinuod ha. Nakoy laing trabaho. Pero di ko makadawat sa kong sweldo kay idiretso og didak para makabayad ko sa $50,000 para ma-legal na unya kong balik nga makatrabaho din hi. Time pa. Naada ingon ana? Uy, murag na ilat gyud ka, Javan.
Ha? Dito na ko gipati ka kulba, Priscilla. Nga si Iris na mo iniingon nga murag na ilad ko. Kay siya man mo idugay-dugay nagtrabaho din sa California. Pero ang nakabugo sa dako, kay wag ko magpangutan na daan niya, bahin ani una ko misod. Duda na ko na scam gid ka. Makiistorya ko niya kung makita mi kusap. Natuog na nga akong amo. Mayong tagmuan hito si Ate Bilin, oy, para maklaro na ako. Unsa ko na lang kahakon na scam ko. Nagtrabaho ko para lang sa waha. Nag-usik-usik lang ko sa akong kahago. Di lang sa ko mag-overthink. Akong paaboton si Ate Bilin. Ha? Papagin mo mag-abot o balik? Wa pagyud-yut. Mukalit naman niya siya tong nga unta din ispay sa kong amo. Pero pinanakadlaw nga wa siya manihi. Unya, bish! Saan na ako dili mo magkita? Huwag kami buhato ni mo! Wa ko kahibaw, besh! Wa ko kahibaw! Bish! Wala ko'y trabaho sa building. Karon, naglibog na pod ko kung ang ipabagong mo trabaho dito sa akong amo. Ay, si Irish. Hello? Javan, unsay pangansa ni offer nimo? Belen ba? Oo, ma'am. Nakaila ka niya? Na ako'y mga kailangan na biktima po niya. Og nagsigig pangita niya karon. Na-scam gid lagi ka. Ginoo ko. Unsa ba yung bahato na ko, uy? Murag, digit siguro ko para din lang nasod. Murag, mao na ning higayon na nga. Upauli na lang yun ko. Javan, I'm sorry for what happened. Hindi ko alam kung ano nang gagawin ko. Sorry, Javan, ha? Pero wala na rin ako makatutulong sa'yo. Okay lang. Naiintindihan ko naman. So, uwi ka na lang. Tutulungan lang kita sa pamasahe mo. Finally! Naguna-una na yung taon ko nga mo uli. Nawadan akong paglaom diri, Besh. Besh, ibuhat ni Mandanan, no? Ayaw bugsak kung diligid mo kaya. Besh. O ayaw magsige huna-huna sa imong papa. Imong kaugalingon mo huna-huna karon. Wala kay ba, basig, nausap na sa papa ni mo. O, malipay na siya nga mauli ka. Maayo ang tawag matinood ang imong gisulti, Besh. Ay, kunon sa ako ka-excited nga mulat kas lang nakasod. Mag-anon sa kay ko nga mauli ka ron. Lord, ikay na bahala ako. Wanamgit ko'y mahimok, Lord. Ako na lang isalig ni mo ang tanan. Mao nang hikayo na, nga dadaon gud kaayo ko, Priscilla. Kana pang murag, wa na gud ko'y mahimo. Kung dili dawato na lang gud ang kamatuoran, nga dili gud successful ang akong paglarga sa lain nasod. Paspas kayo ang dagan sa panahon. Murag kanus pa lang to nga nag-andam ko sa akong paglarga para Canada. Karong padung na uli. Bisag sagol kahadlok ug kabalaka. Pero kinahanglan kong magpakaiso nga moatubang sa kamaturan. Huwag ko'y labot
kung unsay ikasulti sa mga tao. Ang importante, nga luwas kong nauli. Ug dili na kumupalik sa akong kinabuhi dito sa Canada. Hapit kami maabot sa Pinas. Mauna yun ni Lord. Tugala palayog ya. Liti, oh. Kanindot yun sa feeling. Ay, basta mauli sa Pinas. Hindi na mo sa mga silingan. Ano naman nilang pinunawan ako? Hindi mura mo ni sila kakitag umo. Ay, naku. Iban! Noy! Mangadlaw! Ikaw na! Ha, o taon, Noy. Ginoo ko. Nga naman daw siya. Kauisat siyang reaksyon, oy. Doon na lang ko sa bahay. Javan? Ma! Sorry, ma. Nga, wala kong mukontak ninyo. Sorry nga. Wala kong makapada. Nak. Kay kuan. Pa! Oh. Kinsa ka? Pa, sorry. Ayaw pagpapa na ko. Kaya wala ko'y anak. Pa. Dali. Sod, adto ta mag-istorya sa sala. Tubig na ko. Salamat, ma. Ganong niya man ka? Pa, nakasabot ko nga nahiubos ka na ako kay wala ko mo kontak ninyo. Pero paminawas ako kung unsay nahitabo na ko dito. Bisan pag unsay nahitabo ni mo dito, wako'y labot. Kay patay ka na alang nako. Pa! Ingon anak kasakit manulti si mama. Pero kaya ra na kaayon ako. Og naglikay lang pud ko nga dili makatubag ni papa. Kay dili ko gustong mawad-an og respeto niya og makatubag nga ko niya. Dong, gikan pa in town biyahe ang imong anak, uy. Papahuwaya una siya. Anak, lakaw sa imong kwarto. Pahuway una dito, ha? Mao ba? Wala gyapon mausap imong papa? Oh, yun. Wala sa ko mag-expect na mausap pa ni siya, uy. Tani, mas may grabe man ni siya. Lo, kaloyo, bishoy. Anya, sa may plano ni mo karon? Balik ko sa sugod, besh. Kung noon sa may kinabuhin ako sa wapa ko malarga. Oh, bishi. Makamingaw sa ning kinabuhi din sa probinsya, da. Ay, mas maayo pa siguro kung wala lang kumular ka. Dong, Diban? Nang! Ang buntag, Uy. basta. Hala, usay nahitabo? Ha? Saan sa manang? Nabuhi lagi ka. Ansay nabuhi na? Mao may gipanabi sa imong amahan dire sa ato. Nga patay na ka. Unsa? Nakahimo si Papa na ko, anak. Gitungo niya iyang kaugalingong anak. Ay, lagi dong. Dili, di na tinuod nang.
Tinuod bitaw na. Buhuan ka, musukol ka na nako! Karon lang pa, karon lang ni. Karon lang yung kabusokol ni mo kay sobra naman ka. Oh, Oo! Nahibaw ko nga nakaminos ka na ako kay ingunani lang ko. Bayot! Pero pataw ra sa kuway! Anak ko ni mo! Ngano ingunani makanako, ha? Ngano? Jivan, Huwag rin na gusto ni mong mahitabos, ha? Ngamawa na lang ko. Kay, wagod kapuslanan para ni mo. Kay inutil ko para ni mo. Ay, kabalang ka ba? At agad di kasi mong gusto. Lord, nahibaw kong sayop ng akong buhaton. Nahibaw kong anak ko kiningso. Pero di na nakugaya, Lord. Wana'y pulos ang akong ginabuhi. Kaugalingon akong amahan ni Dungog ko. Gusto niya ngawa ko. Kung maumanay ni, makalipay niya. Ako na lang ni buhaton. Pasayro wala ko sa buhaton, ha, Lord. Maglas-las ako sa akong pulso. nak. Jivan. Buhi ko. Oh, buhi ka. Ganun na buhi ko, Manggo Koy. Nak, pasalo ako. Di na ako kaya nga mawa ka na mo. Buang ko nga pagkamahan. Wa na ko makita ang imong kaayo. Pasalo ako na. Pasagdi ko nga mamawi ko nimo. Ang gusto raman ako nga dawaton ko nimo sa akong pagkaako pa. Ug saligan ko nimo. Oo, anak. Dawaton ta ka. Ug gisalig na ko nimo. Salamat pa. Dili man tuod maayo ang akong gidangatan sa akong paglarga sa laing nasod. Pero dako na kayo ang akong kalipay nga naukirami sa akong amahan sa akong pag-uli. Ug nisali ko ni Papa nga nag-usab ra gud siya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat. Inyong magtatampo, Javan.